Unom ka kilo nga ginudahang shabu nga nagkantidad og 41 milyones ka pesos na sakmit sa mga operatiba sa Cebu City Police Office. Kini atol sa bypass operation nga gipahigyon sa Fatima Homes, Barangay Inayawan ning Dakbayan sa Sugbo. Ano ang report? Wala makaugpo sa kamot sa balaod ang duha ka mga gitumbok ka durugista human sila masignit atol sa bypass operation sa kapolisan. Subject sa operasyon ang gingong bodegero sa shabu nga si Renanti Takatani, 36 anyos ug ang iyang sidekick nga si Rinaldo Atilio. Nakuha sa posisyon sa mga dinakpan ang 6.1 ka kilong shabu nga nagkantidad sa 41 milyones ka pesos. Wa sila mudawat og pamahayag. Overall confiscated shabu is around 6.1 kilos or roughly with a DDB value of 41 million something. And apparently, this Renanti Katakani was considered to be the bodegero. This is a non-bailable offense considering that it is selling. And the volume of shabu is, as can be seen, are really high-grade suspected methamphetamine hydrochloride. Sa impormasyon nga nakuha sa Cebu City Police Office, taod-taod nang nalabigit si Takatani sa pagpayuhot sa gidiling drugas kansang supply konektado kuno sa usa ka inmate diya sa Cebu City Jail. Their source is coming from the city jail again with a certain Jao. So this information that has received in will conduct more investigation. Gipadayag ni Police Colonel Josefino Ligan, ang direktor sa CCPO, nga posibleng konektado ang operasyon sa mga suspek sa mga nangaging operasyon diin daghan na usab ang nasakmit nga illegal nga dugas. Nakigtigom na ang kadaguan sa Cebu City Police Office sa ilang counterpart sa Cebu City Jail ug ubang law enforcement agency. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.